Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa pamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, June 19, Hunyo 19 sa tuig 2026 ug ana kita sulod sa ikanapulog usa nga semana sa ordinaryong panahon diya sa liturhikanhong kalendaryo sa ato ang simbahan. Ug nganing adlaw nga Biyernes, Hunyo 19, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Sila nga naka-tune in sa tuang FM 100.7 sa AM usab nga kaning frequency ang 657 ug sila usab nga nagalantaw sa FB Live sa DXDD. May adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ila nagayod sa tanan nga nga sakop sa Barangay Mapurog. Tungod kay kagapong adlaw, Hunyo 18, nagsaulog sila sa unang araw sa Barangay Mapurog ug kining maong kasaulugan nga ila ang pagsaulog nila sa araw sa Barangay Mapurog, ila ang gisugdan og santos nga misa. Nagmisa may alas 8 sa buntag. Didto kami sa ila ang kaning covered court sanglit dili man masigo sa maong kapilya, daghan man kayo ang nangapil sa maong santos nga misa kay sakop man sa tibok Barangay Mapurog busa didto mi nagmisa sa ila ang covered court. O congratulations sa tanan nga sakop sa Barangay Mapurog nga gipanguluhan sa ila ang gwapa kayo nga kapitana si Honorable Bernardita Pellerin. Kang Honorable Bernardita Pellerin uban sa mga katawhan diya sakop sa Barangay Mapurog. Congratulations sa inyo ang nindot nga kasaulugan sa unang araw sa Barangay Mapurog. Pasalamat dayo usab nako no ngadto kang Honorable Gilbert Alhas tungod kay kaghapong adlaw panahon sa misa niya digto pod siya no ning tambong pod siya isip representante sa ato ang LGU sa Bonifacio. Salamat kayo Honorable Gilbert Alhas. Ako na usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga ginikanan sa atong mga kabataan. Liba na sa mga ginikanan sa mga kabataan nga nag-eskwela sa atong tulunghaan dinhi sa Bonifacio, no? Ang parochial school na to, ang A-School, nga mao ang Saint Vincent Ferrer High School. Pagginikanan, salamat kayo nga inyo ang gipaeskwela, ang inyo ang mga anak, mga kabataan, dinhi sa tuang tulunghaan. Ug karong adlaw di ay dili ta malimot nga karong adlaw mao ang Holy Spirit Mass sa ato ang tulunghaan. Busa mga ginikanan, please nga ato kining kaning tambungan kining maong Holy Spirit Mass kay after sa Holy Spirit Mass pagahimuon man ang pagblessing sa mga classrooms sa ato ang tulunghaan ng Saint Vincent High School. Mangigsuon ning adlaw nga pasubo day no pasubo diay sa tanan liba na gayud sa ngadto sa pamilya Almonte no sa kamatayon ni Attorney George Almonte, former congressman diya sa 1st District and the same time former mayor usab sa Oroqueta City. Condolences sa pamilya niya atong iampo sa kanunay nga makapahulay diya sa dayon ang kalag ni Attorney George Taghap Almonte. Mangigsoon ning adlaw nga Biyernes, Hunyo 19, arita sa tong ebanghelyo nga atong pagakutlon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya, ug sa anay, ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini. Ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tuwa usab digto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas, Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas.
Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa kung ang imong suga kangitngit di ay pagkangitngit gayod niini. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, mayong adlaw kaninyong tanan. Ang ato day nga ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 unya bersikulo 19 hangtod sa 23. Sumpay kini siya sa itong ebanghelyo kaghapong adlaw. Ang ebanghelyo kaghapong adlaw ug ang ebanghelyo karon gikutlo sumala gihapon sa ebanghelyo ni San Mateo unya gikan sa kapitulo 6 sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ug sa atong ebanghelyo karon niining adlaw nga Biyernes, Hunyo 19, 2026, kita gipahinduman ni Kristo niining duha ka mga pagtulunan sa ato ang ebanghelyo nga atong mapamalandungan makutlo sa ato ang ebanghelyo karon. Una mga igsoon, kining giingon ni Kristo nga dili kita magtigom og bahandi nga makutkot sa anay, makawat sa kawatan o malata or madunot. Apan magtigom kitag bahandi nga langitnon tungod kay ang bahandi nga langitnon dili makutkot sa anay, dili pud ni siya mataya, no? Unya dili pud ni siya makawat. Kini nga pagtulunan sa atong Ginoo mga igsuon sa atong ebanghelyo karon nagtudlo og naghagit kanato nga dinhis kalibutan kinahanglan gid ay nga dili na nato kalimtan ang pagtigom og mga langitnong bahandi. Usbon ko mga igsoon, dinhis kalibutan dili unta nato kalimtan nga magtigom pud unta kita og mga langitnong bahandi. Meaning to say, yes, naatay mga ano bang kanabitong naningkamo ta, nanarbaho ta. Naningkamo ta nga ang uban gani kay nag-eskwela aron nga motaas ang ranggo, ma-promote, aron motaas ang credentials, aron modako ang sweldo, mahayahay ang kinabuhi, makatigom og pipila ka mga bahandi. Maayo kining butanga mga igsuon. But again, as we achieve these earthly achievements, as we gain earthly possessions, dili unta nato kalimtan usab nga magtigom og langitnong bahandi. Kay in the end, kita lumulupyo sa kalibutan matud pa sa pahimangno no ni San Pablo. We are of this world. We are in this world, but we are not of this world. Meaning to say nga, kita nagpuyo aning kalibutan na. Gihatag kini sa Dios kanato, gibuhat kini sa Dios ang kalibutan alang kanato. Pero dili nato kalimtan nga dili kita iya sa kalibutan. And so we must gather also heavenly treasures. Kay inig kamatay nato no, mo na atong ginaingon ba nga inig kamatay sa tawo magid siya madala. Ning ani siya sa kalibutan nga hubo, mubalik pod siya ngadto sa iyang gigikanan nga wala pod siya madala. Maski man gani ug padalan siya girlo or singsing, dili gina niya madala didto sa langit because we are in this world but we are not of this world. So maningkamot ta mga igsoon, matag adlaw sa atong kinabuhi, magtigom og langitnong bahandi. Ya sayod ta nga unsaon pagtigom og kaning langitnong bahandi, sayod ta pagbuhat og maayo, paglikay sa mga daotan, pagbuhat sa mga mandamiento sa atong Ginoo, sa mga sugo sa Dios, napulo ka mga sugo sa Dios nga ato ang giya. Pag makanunayon diya sa pagampo, maayo kanang mahimo untatang maayong silingan. Dili unta ta silang kanang silingan nga gidumtan sa atong katilingban tungod kay ilado ta nga silingan nga hilabtanon, dili unta ingana mga igsoon. Kay kung hilabtanon ta nga pagkasilingan, then we are not acquiring heavenly treasures. We are not gaining heavenly treasures. Muna, magpuyo og maayo, magbuhat og maayo, ilikay sa daotan,
mahimong maayong silingan, mahimong maayong lumulupyo sa atong katilingban, musuporta diya sa kajiskihan sa simbahan, musimba, mupakita sa gugma sa Dios ug sa gugma sa isikatawo. In that way, we can gain, we can acquire heavenly treasures, which wala gianay, di pod matayan, o dili makawat sa mga kawatan. Next, mga igsoon, nga pagtulunan dinhi, kaning giingon diri ni Kristo, nga ang mata mao'y suga sa lawas. Kini, nagtudlo ka nato, mga igsoon, nga let us be careful in choosing our principles in life. Diri giingon nga, ang mata mo'y suga sa lawas. Kung hayag ang suga, then makalakaw sa saktong dalan. Apan kung daotan ang suga, then kung ngit-ngit ang suga, pagkangit-ngit gayon. Again, we are challenged to choose wisely our principles in life. Kana bitong ato ang mga prinsipyo sa kinabuhi. Ato ginang tarungon og pagpili. Kay usahay, ang atong prinsipyo sa kinabuhi, at first, maayo. Kana bitaw, naagid say dating unya, murag naagi baruganan. Pero along the way, it will actually or eventually kana bitaong pull us down ang atong mga prinsipyos kinabuhi. Ano, for example, anong prinsipyo nga kana bitaong kanang prinsipyo nga kung masakitan ko mubalos ug ko. That is at first makaingon ta nga okay kaayo nga prinsipyo kay murabag imo gyud gidepensana ang imong kaugalingon nga you are not allowing anyone, anybody to hurt you, to karabitang to cause you pain. Muna nga kung ako masakit ang balos ko. Pero sayod ta nga dili kini siya sakto nga prinsipyos kinabuhi. Sayod kita nga dili siya saktong mindset nga kung masakitan mo balos. Tungod kay kung masakitan ta unya mo balos ta, then the chain, ang kadena sa kasakit dili maputol. Maputol na nga kung makadumdum mo sa atong ebanghelyo kaghapong adlaw no, ang mao ang nagtudlo sa pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoo. At the end of the gospel, ang atong Ginoo nagtudlo kanato nga kanang ang kabahin sa pagpasaylo gani sa pag-ampo sa amahan namo. Ingon dito nga pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Again, mga igsuon, choose carefully. Let us choose carefully, wisely, religiously, our principles in life. Because sometimes, ang atong prinsipyo, at first, nindot kaayo, ay dating, okay kaayo. Pero along the way, di siya subay sa kabubuton sa Dios. Another prinsipyo nga atong kinahanglan natong i-correct. Kanang moingon ang ginikanan nga, I really love my children. Nahigugmag yug ko sa akong mga anak. Pusa, dili nako pasination ang akong mga anak sa unsay kalisod nga akong nasinati sa una. Wow! Hindot kay nga prinsipyo. Tungod kay murag gipakita gid sa inahan ba nga nahigugma gid siya sa iyang mga anak, nga dili niya gusto nga maglisod ang iyang mga anak, dili niya gusto nga makasinati sa same nga kalisod nga iyang nasinati sa una ang iyaang mga anak. Nindot kayo. It seemingly kanabitaw exposes how deep is the love of the parents toward the child or toward their children. Pero kung atong pamalandungan bitaw mga igsoon kana nga prinsipyo ba nga dili ako pasination na akong mga anak sa akong kalisod sa una. Wrong di asa nga mindset nganuman. Ang kalisod sa una maoy naghimo kanimong lig-on karon. Look at you now, parents. Gumikan sa kalisod sa una sa kinabuhi, nahimo kang lig-on, nahimo kang mature sa pagpili sa mga desisyon o sa pag-ugmad sa imong kaugmaon. O unsa ka karon, in some way or another, is the product of the challenges, hardships nga imong nasinati sa una. Nahimo kang lig-on, gumikan sa mga kalisod nga imong nasinati sa una. Muna ginaingon. Difficult moments create strong men. Easy moments create
weak men. Ang kalisod kuno maghimo sa usa ka tawong lig-on, pero ang kahayahay lang maghimo sa tawong huyang. And this is true. Especially kabantay ta sa itong mga batanon karon, gumikan lagi sa mindset sa ginikanan ngayong ana, uy, ang mga batanon nato karon daw murag huyang man. Dili mo agwanta og sakripisyo, dili mo agwanta og gamay nga kalisod. Mulakaw lang gani og pipila ka metros, dili na kay kapoy na kaayo. Unya patrabahoon nimo, papilon, pahugason, dili mo mulahutay, dili humanon ang trabaho. Because spoiled ra pud kaayo sa mga parents. Dili maganahan makasinati sa kalisod nga nalimot nga gumikas maong kalisod, nahimo kang lig-on ka ginikanan. So let us change that, mindset. Again, let us be careful in choosing our principles in life, because our principles in life will really apektado kayo ta or maapektahan kita sa prinsipyo nato. Kay ato wa na prinsipyo. So it is the way how we live our life according to us, according to our principles. So ato gining bantayan mga igsuon. Daghan pa kaayo, pero kana lang duha ang ako ang i-mentions. Ako ang i-mention aron nga makita nato nga dili day tanang prinsipyo nga atong gipili, angayan gid nga ipadayon. Ato kining putlon kung kini siya dili siya mao. Ato kining putlon kung kini siya dili subay sa kabubuton sa atong labawng makagagahom. Mga igsuon, dinhi na kukutob sa akong pamalandong. Duha ka puntos ang akong gipaambit kaninyo karon. Una, nga let us acquire heavenly treasures than earthly treasures. Tungod kay kita, we are in this world, but we are not of this world. Second point, mga igsuon, so sama nga si Jesus nagtudlo kanato nga ang mata mao'y suga sa lawas, then we are challenged nga pilion nato og sakto unsay ato ang mga prinsipyo nga barugan sa atong kinabuhi. Tungod kay makaapekto kayo ni siya how we look at life. Giunsa nato paglantaw, pag-analyze ang atoang kinabuhi. Mga igsuon ang pulong ni Jesus. Ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an niya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sandahon dili gayon malaya. Tiempo sa ting bunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mga igsuon, again karon Holy Spirit Mass sa St. Vincent High School, and then ang mga parents sa kabataan, you are really encouraged nga moapil sa maong santos nga misa aron pod pagsuporta sa itong tulungaan, and then after that, ato mga panalanginan na ay mahitabo nga classroom blessing after sa Holy Spirit Mass. Mga igsoon, uban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagisangkit natong mga misa-misno nga beren sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.